Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Nicole. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Destiny. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Nicole. Hapit naman di alas 8. Ay, kuyog malate ko inida. Kaya sige na ko nakamata, uy. Oh, sa mukha sa rin nagsigig busina na ako, eh. Nicole! Nicole, sakay na lang dire! Uy, si Renante mo din, eh. Ah, ayaw lang nan, uy. Sige na, oy! Yan lang kain ko, good! Kung sama ka, oy! Mura magka-disilingan! Dali na! Ah, sige na lang, good. Haya-haya, good ni mo, day. Naong kay service nga car. Saba, uy. Service karon. Amo tong silingan, uy. Iya ko na agian nga naglakaw mo. Iya kong gipasakay. Aw, unsabi ti ay. Pag ninyo na lagi, aron ang tighatod ni mo. Kisa ba yung kuminyuan? Nga, wag gani ko'y uyab. Salamat, nan, ha? Pero may nalagyo kong makasakay ng imong auto, uy. Masaon man nga, matimingan man sad nga, paglakaw ni mo, inigagi na ako. Maulagi. Col, asa de ka? Inig-out ni mo. Mo pa uli na sa mo. Di ka musuroy? Kauban si mga friends? Na, wala ko'y time, anak nan, uy. O, dili sa ko ganahan anang laag, good. Inig-out ako sa trabaho, pauli na dahil ko sa bahay. Mao gini akong gipangita nga mamahimo na akong asawa. Ha? Bitaw joke ra. Ay, hatagi day ko sa imong number, be. Basig, naon niya ko importanteng tuyo ni mo. Oh, sure. Hi, Nicole. Kinsa ni, uy? Grabe nga, wag ka makaila sa kong tingog. Renante? Ikaw ni? Ako'y taon. Nanawag lagi ka. Kuan, nako'y tuyo ni mo. Unsa man na? Ugma pa, Sabado man. Huwag man kay duty. Ako yung unta ko ni mo. Asa man? Sa Mandawi ragod. Birthday sa akong igagaw. Lahi kaya nga maadto ko yung huwag ko'y kauban. Kuyugi ko di. Maikog man sa tamo balibad ni mo, uy. Kaya nagsigir ba kong sakay sa imong auto? Sige, kuyo, ganti ka. Okay, salamat ko. Happy birthday, Gaw! Salamat, Gaw. Happy birthday! Thank you. Ay, Gaw, ila-ila day mo, Gaw. Akong pangasaunon, si Nicole. Oh, Renante. Ikaw ba? Graon kay ka. Ngano yung mo matong giingnan ni mo igagaw nga pangasaunon ko ni mo? Sige lang, good. Huwag bitaw na sila may baw nga, di tao uyab. Graabe ni mo, uy. Tanawa ng mga bisita sa akong mga igagaw. Tanawa, di ba? Naano yung mga uyab, oh. Maoding imo kong gikuyog aron ingnon nga naa kay uyab, no? Oo.
Ay, Da, da. Musi. Sige na, imna na imong tagay kay mamauli na ta. Nalipong naman ko eh. Gamay rin nagtatakong ginom. Kung saan nga, di magkukatig kuyog-kuyog sa imong mga friends, manglaag mo, inom-inom sa gawas, no, tanawa, gamay ra kayo mong nainom, lipong na ka. Mao lagi. Sige, piyong-piyong lang diha. Kay ako lang kapukawon kung muabot na ta sa inyo. Hmm? Para sa kong uwi. O kasakit sa kong lawas. Unsa ni? Ganun ako'y sinina. Unsa man yung lugar? Oh, si Renante kaning ako tupad. Hoy! Hoy, Renante, bangon! Okay, Bangon! Ay! Unsa man yung kitadaan mo na ako, ha? Di mo lagi ni among bay! Giduka na kong gabi samtang mamauli takol. Maong niyapit na lang ko din sa motel. O gano'n mo ko'y sinina, ha? Oh, Imo kong ipahimoslan, no? sorry kay Kula. Saan nga, natintal ko nga nagtanaw ni mo gabi eh. Animal ka! Animal ka! Hayop ka! Baboy ka! Hala, ginoo ko ni intaw ni Kul, uy. Mo ni nahitabo ni mo. Oday, salbahis kay siya. O niya, sa may plano niya ni mo? Wa pa ko mahibaho, day. Ganon ni Aka? Unsay tuyo ni mo? Nicole, gusto lang kong mga pasaylo sa kong gibuhat ni mo. Og mabalik ba ang akong kaputli? Sa pagpangayo ni mo pasaylo? Mahal ka, Nicole. Renate, Niadtong panahon nga magsigi ka og sakay-sakay sa akong sakyanan. May espesyal na kong feelings diyan nimo. Og nisamot ang gibati na kong gugma nimo sa dihang may nahitabo na atong duha. Renate, Usbon ko. Pasaylo ako sa kong gibuhat nimo. Og gatagi ko gigayon nga akong ipa-feel nimo ang tinuod na kong gugma. Renate. Basig tinuod gitingali ng iyang feelings ni mo, day. Ako pa ni mo, no? Pasayloan na nas Renante. Og dawata ang iyang gugma. Ayaw pagdumot, uy. Kay bugat kaayo nas dughan. Day. Hangtod ba karon di pagyapon ko makapasaylo na ako? Pasayloan na lang gud ko. O sige. Pasayloon di kasi mong gibuhat. Salamat, Nicole. O mahimo na bang dawaton nga akong gugma? Ha? Gipasaylo ti kasi mong gibuhat na ako, Renante. Sa imong pagbaboy na ako. Pero dili ko pa mahimong dawato ng imong gugma. Oh, Nicole.
Nicole? Oh. Mabdos ka? Ma, Taod-taod ako nakabantay ni mo na. Ngaluya kaayo ka. O karon, nagsuka-suka ka. Dili ko mahimong masayop. Mabdos gyud ka. Kinsay amana ng imong gimabdos, ha? si Renante, ma. Sirinante nga atong silingan. O, ma. Kinahanglan nga ipatawag ng tawhana. Ayaw, ma. Pasagdi ko gaway manubag kinig ako gimaptos. Nicole! Ang tuyo ni mo. Nakita aming mama ni mo. Ug, naibaw ko nga mabdos ka. Nicole, ipaubos na lang ko ni imong garbo. Ang kuno na ko nakasaha ko ni mo. Kaya gipahimos lang ako imong pagkababay, bisag wa tay relasyon. Pero nagbasol na ko sa kong gibuhat. Ug di ako, andam ko manubag. Mga asawa ko ni mo. Di ko gusto nga ipakatao ni mo ang atong anak nga way ilhong amahan. Maong please dawat ako. Sige. Musugot ko sa imong gusto. Magpakasal ko nimo. Basta kay isaad lang yun ako nga dili ko nimo pinuangan. O Nicole, ako na isaan ni mo. Nga mahimo kong buotang bana ug amahan sa atong anak. Tungod sa akong sitwasyon nga namabdos ko, og nabalaka nga way ilong amahan ng akong anak, nagpakasal ko ni Renante. Sa pagkakaron, tulo na ang among anak. Wa sa gumagmahay kay pinangga man ko niya. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.